Good morning mga boss. Bago sakyanan sa mga maigo, nakapalit din tayo sa mga maigo kasi push and bridge Usa ka bati yung motor sa una pero karon awa nyo. Iya, di mo makita kung usa ka kugiran ang tao kako sa ginamili na ako iya yung pangako. Mati na pero guys, tanawa guys, sa road guys. Sa kanindot guys. Wow, unsa na? Ha? Ang owner kayo so? Boss, saladi, win. Nindot kay guys. Ha? Asa mo kita ni guys? Padani ni Negros guys. Ha? Tayo katubangan. Guys, mao ni guys. Pagkanindot guys. Asa mo kita nga ni guys. Ha? Oh. Edwin. The best. Shout out, Brad. Shout out Christian. Shout out Brad. Nindot tanaw ningan basin pa pun kita sa maggrasya sa Ginoo. Take home layo ta mga guys, mga boss, mga ma'am. Tay, chulalat no. Nakay na ta maghalanapin na daw sila. Why duty Brad? Shout out.